Mga igsuon ang ato ebanghelyo ug mga adlaw sa adlaw nga Domingo ika napulog-walo nga Domingo sa tuig August 3, 2025. Gikutlo nato sa Lucas 12:13 ngadto 21. Nining maong ebanghelyo adunay midul sa atong Ginoo nga may hangyo niya nga ipasultihan o husayon siya sa igsuon mahitungod sa ilang katigayunan nga gibilin sa ilang ginikanan. O tungod nini ang Ginoo mi hatag og tubag nga magbantay o maglikay sa bisan unsang kahakog, kay ang tinuod nga kinabuhi o kalipay sa tao wala sa iyang gihuptan bisan pag-unsa siya kadato. O tungod nini ang Ginoo mihatag og sambingay nga dihi sa kadato nga tungod sa iyang kadato daghan siya kabtangan, daghan na siya ani nga hunahuna siya nga di naman masulod mao nga gubon niya ang iyang gamay nga budiga o dak-an iyang budiga. O ang maong dato nagingon nga haya na ko munang pahayahan na lang, kaon, inom, uguban pa. Kaya daan na kay daghang kabtangan, alang sa daghang katuigan. Ug mingon ang Ginoo, oy buang, karong gabi ko na mamatay ka. Iasa pa man ang imong bahandi. Ug dinhi pasupot sa Ginoo ang pagtulunan mga igsuon nga ang kalipay sa tao dili sa bisan unsang material lamang na makabot ng ining kalibutan, kundili ang mga langit noong butang. Kining maong dato, ang problema niya tungod kay luyo sa iyang kadato, ang iyang kaugalingon nagyon na una. Nakalimot siya nga there is beyond what is physical and material abundance. Ang kamatayon mahitabo diay. Ang kinabuhi sa maong dato nga gisulti sa Ginoo nagtudlo nato mga igsuon nga kinahanglan di ita kun unsa man ang gihatag sa Ginoo ilho nato nga kini panalangin sa Dios. Kay kung dili nato may lang nga kini panalangin sa Dios, mao na nga ang ato gyud kaugalingon mao'y makitaan. Makalimuta nga aduna kitay mahimo alang sa uban ug labos tanan makapasalamat makapasidong ta sa Dios kinsa naghatag niing tanan. Ang pagingon sa Ginoo'y buang day ang tao kon siya nahikog diha sa iyang bandi lamang. Buang ang tao nga nagsigig padako lang sa iyang bandi mga butang sa kalibutan apan walay pagtagad ngadto sa Ginoo. So hinaut-unta nga ang atong pamalandong mga adlaw makabalik sa atong kaugalingon. Kung kumusta man, how do I live in this world? Unsa may purpose akong pagkinabuhi dinhi? Para na ba sa lumalabay nga mga utak? Mao nga ipangutan natas Ginoo niini. Ugunta makatubag usab unta kita that there is more. There's something more beyond this earthly life, beyond this earthly abundance, beyond these material things. God bless.